Unsa ka, Maria? Si Dudong Pawex ba, naminaw ako sa inyo mga sudan. Ikaw, Biti, unsay sudan nimo? Lami kaya akong sudan, Maria. Lechon baboy. Dagway biyang Maria nakadungog sa litson, oh. Ay, dili maana kung dagway lusyo nga. Kabidlian ang lutson. Sumuol na kay nakaunon kasi sige kong kaunon na sa balay. Ay, ba day, Maria? Unsa day sudan nimo ron? Pinirito nga isda, kay kanain yung mga sudan, gibidlian ako anak, kay permintin ako na makaon. Ha? Unsa, Maria? Unsay perminti nimo makaon? Dili ba, kanain yung mga gipang istorya nga sudan, perminti ko makakaon na sa balay, kay perminti mamalit si Papa. Ah, mga ba di ay? Abi na kong unsa. Tara na, pagtuon makatani ma'am sa playground. Sige na. Sige na, kami na, Biti. Sayang nga, uy, gipangdala pa dyan nila ilang mga bagda. Lamit ba kaya unta to sila og sudan? Pero sige lang, makuha ragyapon ako na inyong mga sudan. Dugay man ang mga bata. Gitukon man ta to nako si Maria nga inigabot sa iya mga classmate panhion diri sa playground. Daan mo day si mamo. Hindi man gud si Maria ba kay oy mapasiug na sa tabi. Ay, kasanginlan! Para magani may nagtabi. Sige mga bata, ani mo diri sa atubangan kanako istorya ninyo. Ma'am, unsa day istorya nimo, ma'am? Murag kabalo na ko ana ba? Murag ako leader sa sayaw no. Hindi pa gani ka kabalo. Ikaw na no leader, no? Unsa? Ma'am, ako leader, ma'am. Time sa ragot. Nganong nagdala mo mong bag? Ma'am, magaling na akong ingon sila, ma'am. Ngay pangbili na nga mo ang mga bag niya. Mga gahay mag-ulo, ma'am. Dili maminaw sa kuha. Say gahi gulo. Ingon dito ako sa inyo nga. Gahay, di ko maminaw. Ibalik na inyong mga bag sa classroom o dili na ninyo ibalik, dili ta magsugod. Kini, murag pabor dyan meron sa kuha ron ba? Unsa ka, Maria? Sige mga bata, ibalik na inyong bag sa classroom. Magihap kog pin at kailangan makabalik na mo. Tara, Yes, dali. ma'am! 2, 3, 4. Dali kay. Pulo ra may ang ihap ni ma'am. Dili, pagdali mo! Maria, dali na! Agay, kasakit! Sakit man ang kaya kong tiyan clear, oy! Dahil pag mag-una na lang ka dito niya, ingna sila nga nag-CR pa ko! Ha? Sa pagdagan siguro nimo ba? Sige, magunan ako Maria, inunan ako si ma'am. Ma'am, napabilin si Maria, ma'am. Kaya gisakitan do siya tiyan. Musiyaw sa daw siya. Grabe gud ni si Maria ba? Parehas sa po ni atong niagi. Dugay na po kay mo balik, ma'am. Kanig yung mata ba? Daghan kayong alibay. Magsugod na ta, ma'am, oy. Bahalag wala siya. Sige mga bata, magsugod na ta. Wala klaro si Maria, oy. Mo asa ni magsugod tag sayaw, ma'am. Diha na magsakit pud iyang tiyan. Sa pandagan siguro to niya, oy. Sige lang, pag-practice lang mo diha. A few moments later. Pasensya kayo, mama. Sa akong gisakitan kong tiyan, ma'am ba? Ali na diri Maria, diri ka sa tubangan. Yes, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mga bata, paniud to sa mo kay karong alauna magbalik tag practice. Yes, ma'am. Bye mga bata. Nung tanaman mas kuha. Anong nawala man ni akong sudan? Gihurot pa dyan. Pati akong crispy, hurot pod. Pastilan, parte ba yung gutuma? Akong lechon, asa man? Wala din nilain pa sa ngilan, Maria ba? Ikaw may naulahi ganina. Bitaw! Basta nagpasakit-sakit na lang sa tiyan. Pagtarong na dudong pawik sa? Basta nagpasakit-sakit. Nawala man gina akong isda nga katunga. Ay, wala na bitaw siya sudan. Ya, pasanginlan pa ko ninyo.
May bayan lang na ako kung kinsay nagkuha sa kong sudan. Isumbong dyan ako sa kong papa. Abi dyan ako, Maria ba? Ikaw nanguha sa mong sudan. Pati po din mong haday, nawala di ay. Pasensya kay Maria ha. Sunod gani, ay mo mapatakag pasangil. Labi na kadudong pawiks ba? Muli na lang ko mga classmates, sa balay na lang ko mukaon. Maria, muli na ako ni oy. Ikaw. Dari lang ko mukhaon, oy. Kay layo man kayo mong balay. Lalo nang nako niya kong kanon. Sige, bye-bye. So, ana, nanguli ng upat, oh. Mukhaon ako. Mukhaon ako. Kaya, paano yung kutuma?